Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Andam dawaton sa kapitan sa Barangay Linao sa Talisay ang pagsuspenso kaniya sa Department of Interior and Local Government kon DILG ninot sa kontrobersyal nga Social Amelioration Program kon SAP. Si Chona Carrion sa report. Si Linao Barangay Kapitan Ulysses Raganas mao ang nag-inusarang kapitan sa Talisay City nga nag-atubang og 6 ka buwan nga preventive suspension. Kini may kalambigitan sa giingong anomaliya sa pag-apud-apud og ayuda ubos sa SAP. Hugot kag gihimakak ni Kapitan Ulysses Raganas sa Barangay Linao nga aduna siya gipaboran nga mga amigo o paryente nga mahimong makadawat sa ayuda sa Social Amelioration Program. Di man na tinuod because I serve the people of Barangay Linao sama sa pamaagi sa Ginoo nga kaangayan akong gihatagan wala ko magkuan wala magani giapay na ko akong mga anak. Gidugang sa kapitan nga nasakitan siya sa desisyon sa DILG. Matod niya nga ang gitahasan gyud nga mo-assess sa mga angayang makapahimu sa ayuda mauman ang barangay health workers. Apan bisan pa man niini, andam siya nga mudawat sa suspension order. I have to enjoy the suspension. I have to enjoy it by myself and with the prayer of the Lord. Okay, Lord, just give me strength. That is normal in this situation so that he cannot influence the investigation in the matter. So while the investigation is going, I just hope that the barangay captain can say his piece in the proper forum. Ubani rin ang Tiquiniones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.